Sinagop nga mga anak nga lalaki ug babayi. Efeso Kapitulo 1, versikulo 5 paingon sa 6. Pinaagi sa gugma, kita iyang gipili nga daan aron mahimong iyang mga anak nga sinagop pinaagi kang Hesukristo, sumala sa tuyo sa iyang kabubuton. Aron pagadaygon ang iyang mahimayaong grasya nga sa walay bayad gihatag kanato pinaagi sa pinalangga. Sa wala pa mahimutang ang mga patukuranan sa yuta, ang pakigsaad gihimo nga ang tanan nga masinugtanon, ang tanan nga pinaagi sa madagayaon nga grasya nga gitagana, mahimong balaan sa kinaiya, og walay ikasaway sa atubangan sa Dios pinaagi sa paggamit ni ana nga grasya, mahimong mga anak sa Dios. Utang nato ang tanan sa grasya, libre nga grasya, soberanong grasya. Ang grasya diha sa pakigsaad, naghimo sa atong pagkasinagop. Ang grasya diha sa manuluwas, mihimo sa atong katubsanan, sa atong pagkabag-o, ug sa atong pagkasinagop sa pagkamanununod uban ni Kristo. Samtang kita bug-os nga mituo nga kita iya pinaagi sa pagsagop, kita makabaton sa usa ka pasiuna sa langit. Kita adunay pagkasuod ngadto kaniya ug makahupot og matamis nga pakigambit uban kaniya. Makabaton kita og lahi nga mga panglantaw sa iyang kalumo ug kaluoy, ug ang atong mga kasing-kasing nagmasulub-on og natunaw sa pagpamalandong sa gugma nga gihatag kanato. Gibati gayud nato ang usa ka nagpabilin nga Kristo diha sa kalag. Nagpabilin kita diha kaniya ug mibati nga komportable uban ni Jesus. Kita adunay nagakaamgo nga pagbati sa gugma sa Dios ug kita nagpahulay sa iyang gugma. Walay pinulungan nga makahulagway niini, kini labaw pa sa kahibalo. Nahiusa kita kang Kristo, ang atong kinabuhi na tago uban ni Kristo diha sa Dios. Kita adunay kasiguruhan nga sa diha nga siya nga mao ang atong kinabuhi magpakita, nan kita usab magpakita uban kaniya sa himaya. Uban sa lig-on nga pagsalig, kita makatawag sa Dios nga atong amahan. Ang tanan nga natawo sa langit nung pamilya sa usa ka espesyal nga diwa, mga igsuon sa atong Ginoo. Ang gugma ni Kristo nagbugkos sa mga sakop sa iyang pamilya, ug bisan asa kana nga gugma makita, didto ang Dios nung relasyon gipadayag. Ang gugma sa tawo mao ang yutan-ong pagpadayag sa gugma sa Dios. Kini mao ang pagtisok niini nga gugma sa paghimo kanato nga mga anak sa usa ka pamilya nga ang hari sa himaya nahimong usa uban kanato. Og sa dihang natuman na ang iyang panamilit nga mga pulong, maghigugma ay kamo ang usa ug usa, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Juan Kapitulo 15 versikulo 12. Kung atong higugmaon ang kalibutan sama sa iyang paghigugma niini, nan alang kanato ang iyang misyon na tuman. Kita angayan alang sa langit, kay kita adunay langit sa atong mga kasing-kasing.